RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano ba na sayang kaagi ka doon? Magani sa kababay nga taga Suba Poblasyon Liloan, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Maika. Recorded by X Thunder Gaming. Day, gupuhan ni Joshua, uy. Huy, mura biya kagibayaw sa langit, diha. Mansa man ka? Ilan na ka ni Joshua? Murag anak gyud day. In love na gid siguro ko niya. Oh, pues, sultihi siya. Ha? Nanawara ka? Ditalaw na sad ka. Sultihi siya sa imong feelings para niya. Kalain ka, ano? Kung ako may maggunang nag-ingon niya, no? O niya, magpaabot ka nga siya may muon na. Abtan kag siyam-siyam, anak, day. Day. Day, dili na ta mga bata, uy. Manggo na. Ha? Nakagusto ka na ko? Oh, Joshua. Pero, igo ra kong nisulti nimo, ha? Dili buti pasabot nga. Nakagusto mo sa kunin mo, Micah. Tinuod? Sus, atik. Basi binuang ra ng imo. Hindi lagi. Madlok lang yung kumusulti kay ba sinog. Wala kayo gusto na ko. Josh. Ug basi di ko ni mo sugton. Kumanguyab ko ni mo. Gisagot ati ka. Oh, tinuod? Oh, Joshua. Kita na. Uyab na ta. Spasa, Nagdali ka, girl. Sa'y dugayan. Hinoon, sad. Sa kadugay na nimong nakagusto niya, ano mo padugay-dugay pa man kada ba? Mao gani. Well, good luck sa inyong relasyon, Day. Nag, wamday duty ni Holy Week. Kuwig ta sa mo sa probinsya. Ha? Sa asaman? Sa Dumanog. Sa imong mga ginikanan? Oo. Ipaila-ila di ka sa kong mama ug papa. Ma, pa, si Maika, akong uyab. Love, ako mga ginikanan. Maayong hapon, tita. Tito. Bless ko. Kaluyan ka sa Diyos. Pilaman mo kaadlaw din hi Joshua. Wala ba may iko nga budget sa imong amahan para ipakao ninyo? Love, napa kayo extra niya? Parang mo sa kabi, para ipuno og palito pagkaon din eh. Sige, love. Why problema? Kumusta mga din eh? Okay raman. Medyo mataha lang ko si mong mama. Ay, ngunana ginas mama. Today, lakaw ko niyang gabi ha? Ha? Asa man ka? Magkita mi sa kong mga amigo. Napakaw na ka. Sabi kong maulit din eh. Ibilin ra ko nimo? Di niya sa ka. Para magkabanding po mo sa akong mga ginikanan ba? Ay, kabala ka. Di ako magdugay. Magbalik rin ko. Ay, dugay pa kaayo tong muuli. Aw ka na kung muuli. Nga naman, tita? Ay, klaro kaayo. Lisuyop na sa to kauban si ang mga barkada ba? Ha? Naibisyo si Joshua, tita? Recorded by X Thunder Gaming. Oo, Mika. Ang gono na ko. Tinudang isulti mama. Undangin na. Unsa man? Kaya ni mong undangon o dili? Micah, sorry.
Nakasabot ako. Kung mauna, kung dili nimo kayang biyaan ang imong bisyo, Joshua, magbuwag ta. Micah. Maayo ra pod uy. Kay lisod na. Mamong paunya ka niya. Mao gani. Bahala og sakit day pero dili na ko kaya makigrelasyon og adik ko eh. Kung nisulti pa lang unta siya nako nga gusto siya mag-usab, tabangan ako siya. Pero dili siya gustong mag-usab. Mawala ko'y mahimuan na. Micah! Day, niya si Joshua. Manawag lang kog balik ni mo ha. Bye. Ngano ni Aka? Gusto na ko mag-usap. May kapasaylo ako. Wato na kong tanan. Di na ko mauwag balik na ko. Kung sigurado na kit ka. Sige. Dawaton ti kag balik. Basta isaad na ako nga dili na gyud ka mo balik ang bisyo ha. Oo. Isaan ako, Micah. Dili ug dili na kumusap. Ikaw na kitang pinakabuotan og masinabtanon akong amiga. Gusto lang kong muhatag niya og second chance, Day. Hinoon sad. At least, wakay pagmahay, diba? O gunta, dili lang ginin ako mahaya ng akong desisyon, Day. Babe, tako kayo problema. Unsa man na? Wala kayo ikaabang sa apartment. Wala mo kayo trabaho. Unsa? Ay, muli na lang siguro sa probinsya na. Ayaw. Kay kung mobalik ka dito, patintal na puno niya kasbisyo. Ano yung sa umay na ako? Dili na lang kapoy uban ako. Ako'y bahala nimo. Inood ka? Oo. Ako'y bahala nimo samtang wa pa kay trabaho. Salamat, Micah. Babe, pwede kong mangayog pabor ni mo? Unsa man na? Kuan ba? Ngayon ta ko para plite kay mga play kog ma. Sige, way problema. Andam ko mo suporta nimo ana. Hoy, naunsa man ka, girl? Wala mo kay plano mo pahuway? Ako lang ni gihumantanan akong trabahoon, girl. Og syempre, mo-overtime sad ko para maka-extra-extra pa. Extra? Para ibuhi ni mo ni Joshua? Ayaw pagsulti, anak, day. Pila ka buwan na nga way trabaho si Joshua. O niya, sige lang kaghatag niya kwarta. Saro naman sad. Sa kadaghan niya og gi-applyan, wa gid siya madawat. Kana ako nang apply siya tinuod ha. Day. Walay gumdawat. Ano bang murag diskumpiyado magay ka? Dili mo ko diskumpiyado. Nangutana raman gud ko. Nang taan na bagay ka? Bisag klaro na kayong tubag. Kung nalawat pa ko, nagtrabaho na unta ko ron. E pagdugo ko. Joshua! Nahiubos kay ko sa kibuhat ni Joshua. Ginganlan ko niyang buko. Mura makong laing taon na niya. O niya init kayo siya go-permin ako. Warag yung kumakailan ni Joshua. Lahi na kayo siya sa Joshua nga akong nainlavan sa una. Uwa ka siya musuyop og balik, day? Ha? Ngano na kaingon makaana? Ay, ingon anak mo gud mga magbisugod. Pero, dili mo sa ta sigurado, ana.
Pero ang ako lang, panidi lang. Lawom na ang gabi eh. Pero paghapon mauli si Joshua. Asa naman ka ni siya? Kinsa man eh? Hello? Maika, papa ni Joshua. Tito? Ano? Unsay problema? Niya si Joshua sa probinsya. Napriso. Unsa? Ako siyang naon, Tito. Unsa may nahitabo ni mo? Ngano na priso man ka? Sa ilo ako, Maika. Sultihi lagi kog unsay nahitabo. Nasakpan siya nga namaligya o ginadili nga drugas kauban si Uyap. Uyap. Wa pa ka makontento sa imong bisyo na mabahi pa gyud ka? Maika, pasaylo ako. Dili na, Joshua. Dili na ti kakayang pasayloon. Sobra na na mo pagpasakit na ako. Mao nga magkalimtanay na ta. Maika, Yes. Nahibaw ko nga in love kaayo ko ni Joshua. Pero bisan og ako may nakigbuwag niya, wa ko'y pagmahay. Kay gihatag na ko ang tanan. Pero iya lang ning giusikan. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mo kito mga higalan, kaagi ni Maika nga taga Suba, Poblacion, Liloan, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga regulaan ng iwan. Ang mga kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marie Cain, o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalag mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nakalain-laing kaagay sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. Yadres lang niining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu. Pagpaminaw.